Ako si Carmelita Basay, Sato, katikista, ug na sa 36 ka tuig lektor ug kantor sa nakoy kasinatian ni Senior Santo Niño. Tuig 1981 kini nahitabo. Atong tungura, akong kamagwangang anak babay 3 ka buwan. Mao to'y pagsugod nga magdasok na mga deboto ni Senior Santo Niño diha sa Basilica. Diha sa entrance dapit sa Magellan's Cross, sanglit duot man kay mga tao nga gusto mo sun. Ako nga nagugos akong bata, taod-taod jud ko nga nakasun sa Basilica. Napatoy fountain sa una, dias dagkutanan sa kandila. Doon na to'y lingkuranan sa mga semento. O doon na siya mga tanong. Nalipay jud ko nga nakalusot na unta ko, pero bisan sa kaot sa mga tao. Pero pagtanaw na ko sa akong anak, kaya na ko nakatuglang, nituay naman ang iyang liog. Muto akong gisusi, luspad naman kayo akong bata. Wanay umuy akong bata. Muro siyang nakuyapan. Mutong dili kog lingkod sa simentado nga lingkuranan, diya doon sa kutanan sa kandila. Ya akong gisiga kabuhap akong anak. Pero nagsige na kog hilak tungkol sa kakuyaw. Kay dugay pa kay siya naulian. Wala ko damha dihay bata nga lalaki nga nagdagan ni duol na mo o nitunod o gamay nga grapa. Ingon siya ipasimhot na sa imong bata. Akong gidawat sa pamasin nga maka-alibyo in town sa akong anak. Tinuon man, gidaitol na ko sa ilong sa akong anak ang grapa o ang bata o man nitunol na ko ni sutoy o lakaw. Wa ko kahibaw asa to siya padung. Pero naalibihan gito o tinuod ang akong bata. Putong arang-arang naman gahimta sa akong bata, wa na lang ko musimba, nidali ko og exit. Kay iuli na ko pagpaniguro nga matanaw gyud ang kahimtang sa bata. Nagdali ko pauli og atang og jeepney para labangon kay anha pa man to mag-agi ang mga jeep kilid sa Magellan's Cross. Dugay ko nakasakay kay nihit pa man kay jeep sa una. Diha nakasakay na ko, plano ko mohapit ko sa Cebu City Hospital. Kay medyo luya pa man jud ang bata sa akong paminaw. Pero wa na lang ko manaog paglabay na mo sa ospital. Nangliyupo na lang ko nga unta tabangan ni Senior Santo Niño ang akong bata. Kay hugot yun ako ng debosyon ni Senior Santo Niño. Nagtubo ko nga nagnovena jud mi ni Senior Santo Niño. Kay dool naman tulakon gikan sa tindahan nga akong itrabahoan ang kani Columbia Bargain House. Nabatasan po nako nga musod jud kog simbahan sa Basilica kada Biyernes. Ug unya mao to pag-abot nako sa bahay, nagbukha na kog banig. Gipahigda nako ang bata ug akong gidulgan ug akong gipatutoy. Kaya kung siya matutoy na ako sukan sa pagkahitabo. Ni-relax na ang bata ug diha miabot akong bana, akong gisugilon ang nahitabo. Okay, nakatug naman ang bata ug nakondisyon naman human sa paniudto nang lakaw mi ug nananaw mig sinulog kay niadto ang sinulog moagi pa man diha sa atubangan sa Gaisano South. Dito mi nang lingkod sa hagdanan, lingaw kay ang bata nakadungog sa mga tambol ug prititit. Mura lang og way na hitabo. Okay ra kay ang bata. Ngani ngit-ngit na mi na mauli.